Yo, what's up mga pobring ukoy dia. May hapon na to niya, alas 5 na guys, out na ta. So nagpila pa dito ako mga kauban no. Dito sa kunya, dire mi nagtrabaho ron. Kani among mga trabaho dire. Nga pasud trabaho. Oh, mga to ang trabaho ron. Building gyapon dito kaniya. Action ako ka wala akong mata. So pila ta sa kuan. Pila sa ta sa kaning biometric. Oy, magting na. Ang lahi naman lagi taan niya lagi. Maliit naman tas out ani. Check out na oy. Shout out ko na by George oh. Shout out by George. Uli dah uli. Uli mata guys. So muli na ta guys nya hapit na sa akong pagumangkon og kuan kahoy kung napabay kahoy dito siyang trabahoan. So what's up mga kaukoy sa kabo. So nakakarga na akong mga kaukoy sa kabo. Kahoy. Okay. Paningot ko na. Dinali ice kahoy. May gamay na bili no. Tagas kaya tagas. Daghaglansang. So let's go. Yo, what's up guys? Ngayong gabi. Naan ako semua guys. Sus, nabasa ko sa uwan guys. So, may kalit mag-uwan oy. May kalit sa gurong ang uwan. Ya, baha pag yun. Gamay nga uwan. Baha na yun. So, makakuha tag kahoy taon niya. So, ito, basa man yun. Itong kahoy na address gawas akong butang kay. Isod sugda nga rin pa doon. Kaya mong niya mong agianan trip ni si Uta. Akong bugoy. Pag abot, gihapak na yung kupan. Imbis mo amin ka, hapakon mo yung pan. Lamok ko. Bless be. Bless. Sugar ang uwan, no? So mag-ilis ta guys, kaya basa kayo guys. So what's up guys? So man akong ilis guys oh. Kung bata kay ganahan siya bamba mo niya. Nag-vlog man ko. Ang hilak siya. Oh dali na. Magbambam na ko eh. Magbambam eh. A few moments later. Yo, what's up? Good morning. So akong vlog gabi eh. Wama. Sumpay kay bata. Magkuha na bambam. Ibang mga ukoy kabo na
akong cellphone sa nakabuk. Mara ni mong puli-pulihon dre. Usahay gani mahimo ning burikat. Kay hulman. Nagayron kay wala imong huwam. Contoh man, magamila ang cellphone dre. Unang kuang yo kayo. So din ako putlo na ako ang sumpay sa kuang vlog kay bisag mubura. Mubo lang akong vlog kay kung taas kayo ay mutanaw. Natin i-comment dito sa kuang Facebook gahapon nga mubo ra ko no og vlog. Mubo lang kay sumol sa taas niya way mutanaw. Nya siya ganahag tan-aw nang uban di man. Kita ko hawak guys Kalayan yung Ginoo guys ikaw pat adlaw gahapon nagbinildingay ko wa gyud nga pag madutle. Pero paksi lang naw nga. Paksi. So babay nyo guys. So salamat sa pagtanaw. Ngayong buntag adlaw Huwebes.